Kapin sa 500,000 ngadto sa 600,000 ka mga pasahero ang moagi sa mga pantalan sa dakbayan sa Sugbo ang gipanglantawang mudtagsa karong Semana Santa. Si Luan Mirondina sa live report. Mike. Lan sa pagbana-bana sa Cebu Port Authority, posibleng adunay gamayng pagsaka sa gidaghanon sa mga inbound ug outbound passengers sa nagkadiyang mga pantalan sa dakbayan sa Sugbo karong Semana Santa, itandi sa susamang mga adlaw sa miaging tuig. Alas 11 kaganihang buntag, taas na ang linya sa mga ticketing booth sa Pier 1. Usa sa mga milinya kaganiha, sila si April Marie Transporte uban ang iyang mama ug igsuon aron apason ang 1:30 nga biyahe paingon sa Hitafe, Bohol. Kay timing sad ba akong lola gani bago ra siya nag-birthday gahapon. So excited sad may moadto para celebrate palag belated ra. Tungod sa kadaghan sa mga pasahero, may pipila na ka mga biyahe paingon sa Bohol ang fully booked na. Ugmang adlaw, fully booked na ang 1:30 nga biyahe sa Ocean Jet paingon sa Hitafe. Samtang fully booked na usab ang mga biyahe sa alas 5:20 ngadto sa alas 9:20 ugmang adlaw sa Ocean Jet paingon sa Tagbilaran City. Ang Kukalyong Shipping Lines nagbutang na usab og paskin sa ilang ticketing booth nga fully booked na ang tanang biyahe paingon sa ubay sa Bohol karong adlaw ug ugma. Matud ni Archie Ginataran, Port Security Division Manager sa Cebu Port Authority, nga sukad niadtong Domingo, gi-activate na nila ang Oplan Biyaheng Ayo Semana Santa 2024, diin nakamuntar na ang mga help desk sa nagkadiang mga terminal. Lakip sa ilang gipangandaman ang mga pasahero nga mas stranded unya sa mga pantalan. Kay-coordinate gyud ta sa LGU ana kay dili man gud sad nato mabutang atong passenger for safety reasons within sa to ang passenger terminals, no, considering nga nagid siya sa nearby sea. So with that ato ginang ipagawas din sa pantalan. Sa miaging tuig, miabot sa 525,674 ang mga pasahero nga miagi sa nagkadiyang pantalan sa Sugbo atol sa Semana Santa. So with that statistics, we're expecting nga mo increase or hopefully mo kana siguro mo the same na ang ato ang total number of passengers, that both inbound and outbound passengers. Kay gustong likayan ni Remy Hornes ang duot-duot sa mga pasahero, karong adlaw may biyahe na siya paingon sa Bohol. Ilabi na kay dili lang ang iyang pamilya sa Toledo City ang iyang kuyog, apan lakip na ang iyang pamilya ug mga higala sa Norway. Kani sila kay kuan. First time pa nila amo sila gisuroy sa Bohol. Ang Tarsier, ang Chocolate Hills, so kuan, Lubok River, amo kuan. Amo sila isuroy didto. Lan sa mga nagplanong mo bakasyon, mas maayong mo palit ng daan og ticket ug magpakisusi sa mga shipping companies kabahin sa schedule sa mga biyahe. Kaya atong nasayran nga may pipila ka mga fast craft ang mutanyag og special trip karong Biyernes Santo apan limitado lang usab ang oras sa mga biyahe. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Mirondina.